Ay sa pa kadiyot sa. Sit down, Sean, sit down. Ayaw ka, ni Blard ka, ni Blard. Kuya Pil, dito mo. Dito matubad. Tara, magluto. Wala na, okay na. Okay, 1, 2, 3, smile. Cry, Kari, cry. Smile. Waki. 1, 2, 3. Wala pa, wala pa, wala pa. Happy birthday. Oh, kao na, kao na. Mo ni sila. Mo ni mga artista dari sa Builan. Mo ni birthday girl oh. Hi. Oh, hi birthday girl. Welcome to your vlog. Oh. Asa di Andi de, buangan ning Andi. Asa di? Kano na lang kaya nag-feeling bored. Oh. Sa una ka nag-sumating gani. Ni murag ni Kwan pa, ni improve. Asa Sande? Ni switch ang imutok ba. Di na akong gano'n. Oh. Eh, smile kay vlog na ko ni. Na. Oh. Hello, Bulabog Bay. Ay, bulabog go, bulabog go. Huwag ka ni-subscribe sa akong vlog eh. Mo sign in ba din ano? Hindi ka ma-sign in sa akong vlog. Tama yo. Bro, as niya mo post na ni siya kuan. Wala siya vlog. Oh, gila ako na post. Tudloy niya ko ha. Morning ka birthday. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. My birthday girl ah. Okay, manik ba? Basi na yung manik. Kunsa mo Sean? Kunsa mo Sean? Sean.